Abot na ta. Grabe ka, init kaayo, init kaayo tanan ang kadalanan, init kaayo ang panahon, maski buntag pa kaayo, init kaayo tanan. Oo, nindot kaayo ang kuan karon guys, nindot kaayo ang gospel karon, ang mga readings karon, o ang gi-emphasize pod ni Padre kung unsa ang mga prayers, unsa ang naitulo ka klase nga mag-ampo ta. Kanang pag-ampo na mental prayer, kanang naara ka, naglingkod ra ka pero wala kay gibungat sa imong baba, pero nagampo ka sa hunahuna sa kasing-kasing. So mo ni siyang mental prayer. Tapos ang ikaduha mo ang body prayer, kana bitang magampo ka nga pinaagi sa imong mga movement sa imong mga kamot. Naga-praising ka inaana, naga-move ang imong kamot inaana, pero nagampo ka ana. Yang ikatulo nga klase nga prayer mao to ang verbal prayer, nga maoy pinaka kanang traditional nga ginagamit gid nato, nga kanang ibungat gid nato ang mao mga pag-ampo, like kanang prayer nga kanang nagarosarita, naganovena, mga na verbal prayer na siya. Unya gi-emphasize po ni Padre nga mas maayo pud na siya, nga mas maunay importante nga prayer kanang i-verbal prayer nato, kay pinaagi sa gibasihan karon sa readings ni Prinsesa Esther. Si Esther nga reyna siya, pero ang iyang pagka-reyna, iyang kuan kanang pangayo niya sa Ginoo, nagampo siya sa Ginoo na kanang wala siya nahimo sa iyang pagka-reyna. So giampo ni Esther verbally nga, Lord tabangi ko Lord sa ako mga problema nga masulbad, ana giday ibungat gidaw day nimo ang imong mga problema, specific kaay siya nga problema nga imong ibungat, like Lord tabangi nga makapasa ko sa exam, Lord tabangi makapasa siya sa exam, Lord tabangi na kanang maayo ang iyang mga sakit, maayo siya sa iyang balatian, ibungat gid siya. Unya i-verbalize gid na nimo. Pero kung kita kung naata sa kanang community nga, like anang magsimba or nasa komunidad ana, kanang mag-verbalize ta, kanang basta nagkitaw-kitaw ra nga atong babaan na mao naman na siya, verbalizing naman na siya. Nya ang most gid ko important na kanang during the consecration of the mass, kanang ibayaw bitaw ang host, ang hostia, ibayaw na si Jesus during the consecration. Diha daw nga time kuan gyud imo gid daw kunong ibungat ang imuhang pag-ampo specific. Lord, na ako'y problema karon, Lord, na ako'y mga utang bayronon, tabangi ko ani Lord, ikaw ra gid akong paglaom, Lord tabangi ko Lord na maayo ang sakit ni ganang ana, specific gid nimo Lord, tabangi Lord na kanang mausab na unta akong bana, tabangi Lord na usab na unta akong anak, na i-conversion mahitabo sa iya ha Lord, ana nga magbinuutan na siya. O daghan kay tanan kaayo nga mga klase-klase nga kanang pag-ampo in our daghan kay ta sa pamilya, sa palibot, sa trabaho, daghan kay tag mga pag-ampo nga Lord unta Lord maka maluwas mi sa among naami kanunay pagkaon sa adlaw-adlaw, naami kanang makabayad mig exam, tabangi Lord nga makabayad og exam sa mga bata, tabangi Lord nga maka sustain mi kanunay Lord ana. So daghan kay mga problema, daghan kay mga bayronon, daghan kay project ang mga bata unta Lord nga makaluwas ko ani, mabayaran ni Lord nga ikaw ra gid ang paglaom Lord ana. So daghan kay sa mga prayers ni i-verbalize kay nato during the consecration of the mass. Man importante gid kayo nga
kanang mag-attend og mass kay oportunidad na gyud kaayo na during the consecration of the mass imong isulti ni Lord kung unsa ang imong problema niya. Na ang salmo pa jud karon kay kanang sa adlaw nga ako motawag kanimo amahan, Lord, ikaw nagapatalingog mo nay salmo karon. Sa adlaw nga ako midangop kanimo, O Lord, kanang imo akong gipatalinghugan. So dili gid ikadili ni Lord kun ikaw kasing-kasing ka nga nangayo sa iyaha o panabang ana niya imuhang gibungat gyud, ibungat gid nimo sa imuhang mga baba ang maong mga panabang, gi-specific gid nimo og bungat kun unsa ang imong unsay kanang panabang angay nimo kanang pangayoon ni Lord nga tagaan kaniya. So inana ang kuan karon, inana karon ang homily o base po sa readings karong adlaw. So mo na siya kay ang kuan kanang kinahanglan gyud na kung og naatay chance nga makasimba ta kada adlaw or maski di ta makasimba kada adlaw kanang kada Domingo nga obligado gyud nga mosimba kada Domingo, ana atong buhaton guys na magkuanta sa atong mga pag-ampo atong i-verbalize during the consecration. Okay, maura to Lord, mao to guys, thank you for listening. Good morning sa tanan, and salamat kaayo sa ato ang mga Facebook page din ha, Facebook profile na padayon ta nga nagapost og mga videos kay nagapang sweldo mapud si Meta sa ato akon kita atong ginatrabaho ang atong Facebook page or Facebook kuan kanang profile labi na kun kita monetize na. Good morning.